Aduna kabay mga pangutana sa atong pagtuong Katoliko. Ayaw kabalaka ka ikaw tubagon sa litra or litra. Welcome sa programang Pagtuki sa Kamatuoran. Atong topic karon mga igsoon ang kabahin sa pagkaon og karning baboy. Alang sa mga Seventh-day Adventist Church, bawal sila mokaon ng baboy. Pero sa uban nga mga sikta, Roman Catholic, pwede lang mo kaon og karning baboy. Okay? Busa pamati mga igsoon, atong i-discuss ang kamatuoran ug nganong na ay di mo ka og baboy, na apoy mo kaon ra og baboy. Atong basahon ang Levitico 11 bersikulo 7 ngadto sa 8. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kanin. Sa unod nini dili kamo magkaon o dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay nini. Mahugaw kini alang kanini nga naglingkod sa kaliwala sa mga lubong o nagapuyo sa tinago nga mga dapi nga nagakaon sa unod sa baboy ug ang sabaw sa mga butang nga dulong tanan anaa sa ilang mga sudlanan. Kadtong nagbalaan sa ilang kaugalingon o nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon og unod sa baboy ug ang dulong tanan ug ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Yahweh. So, klaro kayo nga gibawal sa Dios ang pagkaon sa karning baboy. Pero tungod sa paghari na ni Hesukristo, aduna kanay kausaban mga pagbakwi. Dunay mga pagbakwi sa pag-abot na sa paghari ni Ginoong Hesukristo. Kana atong mabasa sa Marcos 7 bersikulo 15 atong pamatiun mga igsoon. Walay bisan unsa sa gawa sa tao nga kung makasulod kaniya arang makahugaw kaniya. Apan kadtong mga butang nagagula kaniya mao ang makapahugaw sa tao. Kita ninyo mga igsoon, mao kana ang giingon sa Dios, walay bisan unsa nga hugaw kutob sa masulod sa imong ginhawaan o sa baba sa tao. Ang makapahugaw sa tao ang gipagawas gikan kaniya. So usaan na ang mga dili maayong pulong gipagawas sa baba, gigawas gikan sa iyang baba. Makapahugaw sa tao, usa kana ang makapahugaw sa tao, dili ang pag unsan nga gipangkaon dili may makahugaw sa tao. Ang ipahayag tanang pagkaon nga masulod sa imong baba, tanan pwede ninyong kaunon. Kunya kay sa pulong lang daan nga tanan, so usa na ana apil na ang karning baboy. Kato nga mga pulong sa daan nga testamento, makita madungog na ninyo mga igsoon mabasa kung ikaw nga tigbasa og Biblia, pagbasa nimo diha nga punto o diha nga bersikulo ug unsa imong mabati, dili kay ingon nga iliteral pagsabot. Wala pa mga musunod nga mga uban nga mga bersikulo. So mga igsuon ato man na siyang makumpara mga pagbakwi. So mao kana kato nga ug kini gipahayag ni Hesukristo mismo kay siya na ang naghari sa kalibutan nga gipadala sa Dios ug nipuyo uban kanato. So klaro kayo. So kay kung sala pa na mismo di ay si Jesus nakalapas sa balaod sa Bible kung sala pa ang pagkaon ng baboy. Muuyon ka ba nga si Jesus nakalapas? So dili ta wala. Ug gawas pa atong mabasa nga sa diin pwede kaunon ang baboy. Atong mabasa sa mga buhat 10 bersikulo 9 ngadto sa 15 mga igsoon. Ug sa sunod nga adlaw sa nagalakaw sila
ug sa nagakahaduol sa lungsod si Pedro misaka sa asotiya sa balay sa pag-ampo sa haduol sa ikaunom ang takna. Ug mibati siya og dakong kagutom ug buot siyang mukaon apan samtang nagahikay pa sila giagaw siya sa usa ka panan-aw ug hingkit-an niya ang langit nga naablihan ug ang usa ka sudlanan nga nagakanao sama sa usa ka halapad nga habol hinittan ang upat ka kanto nga ginatunton sa yuta nga didto ang tanang kamananapan nga upat ang tiil ug mga nagakamang sa yuta ug mga kalanggaman sa langit ug miabot kaniya ang usa ka tingog, tumindog ka Pedro, mag-ihaw ka og kumaon. Apan si Pedro miingon, dili mahimo Ginoo, kay wala gayud ako inakaon nga butang nga bastos ug mahugaw. O miabot usab kaniya ang tingog sa ikaduha, dili mo paganganlan og bastos ang mga butang nga gihinluan sa Dios. Klaro kaayo sa tubangan mismo ni Pedro nga mga mananap nga nagkamang sa yuta. Usa niya na ang baboy nagkamang sa yuta. Ug gitubag ang Dios ayaw bastosa ang mga butang nga gilimpyuhan na sa Dios, gilimpyuhan na sa Dios. Ug mismo ang propeta sa Ginoo nga nagaingon, pangaon kamo sa tanang mga baligya sa tianggi na mabasa. So klaro kayo apil na ang baboy, wala man gibutang dito nga pangaon kamo sa mga pagkaon sa tianggi gawas sa baboy. So wala giingon ana mga igsoon. Klaro ug mismo na klaro kayo apil na ang baboy kay tanan man. Tapos talag sa pod nga mga pagkaunan o karinderya nga walay karning baboy. So na mabasa po na nato ang mga pruiba nga atong basihan. Mabasa na nato sa 1 Korinto chapter 10 verse 25 atong pamation nga igsoon. Pangaon kamo sa tanan nga gibaligya sa tianggi sa walay bisan unsa nga pagsusi tungod sa kaisipan. Sa klaro kayo nga wala magaingon si Pablo ayaw kaon sa karning baboy nga gibaligya sa tindahan. Unsa iyang giingon? Tanan nga karne kaon kamo sa walay pagpangutana para dili na magmakahugaw pa ang inyong huna-huna. Lain naman nga pruiba atong basahon ang 1 Korinto 8 versikulo 8 atong pamation. Apan ang kalan-on dili makapahaduol kanatok sa Dios. Kay kung kita dili mukaon, dili kita malabing dautan. Kung kita mukaon, dili kita mulabing maayo. Kita ninyo mga igsoon, ang kalan-on wala nagabasi sa atong pagtuog sa atong kaluwasan. Lain naman nga pruiba atong mabasa sa Kolosas 2 versikulo 16 atong pamation mga igsoon. Busa ayaw pagtugot nga may bisan kinsa nga maghukom kaninyo tungod sa kalan-on kun sa ilingnon, kun sa bahin sa fiesta, kun sa bag-ong bulan, kung sa adlaw nga papahulay. Mga igsoon, so dili ta pwede mo hukom sa tao nga hugaw o makasasala tungod lamang sa pagkaon. So dili ta na maka hukom nga tungod lamang sa pagkaon hukman na nato ang tao nga nakasala.
Ug naa gihapon kamatuoran ato gihapon mabasa sa Hebreo 13 bersikulo 9. Ato na pong pamation mga igsoon. Ayaw kamo padaldal sa mga nagkalain-lain ug mga lumangyaw nga mga pagtulunan, kay maayo nga pagalig-unon ang kasing-kasing pinaagi sa grasya, dili sa mga kalanon nga wala pagpusli sa mga nagagawi kanila. Kita ninyo mga igsoon, ayaw kamo padaldal ni bisan kinsa sa mga nagkalain-lain. Ang gipasabot sa Hebreo 13:9, ayaw kamo padaldal sa mga nagkalain-lain nga grupo o pundok nga diin mo hasi kaninyo kabahin lamang sa pagkaon. So ato nang lain up sa mga pruiba mga igsoon, atong mabasa sa 1 Timoteo 4 bersikulo 4 ngadto sa 5. Atong pamation mga igsoon. Kay ang tanan nga buhing binuhat sa Dios maayo ug walay bisan unsa nga igasalikway kung pagadawaton nga may pagpasalamat. Kay kini gibelaan pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pag-ampo. Kita ninyo mga igsoon, busa tanan nga pagkaon na may kinabuhi gilimpyuhan na sa Dios pinaagi sa iyang mga pulong ug sa atong pagdawat. Of course magpasalamat kita, mao nga kita usa ta mo kaon magpasalamat sa nang kita. So sana nga grasya ang tanang pagkaon grasya para mahimong balaan o pagpasalamat nito sa Dios. O dinhi na lang ko kutob. Thank you for your watching and listening. I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith.